Sa atong unang pagbasa nga inindot kaayo nga statement ang Ginoo nga iyang gipadayag ngadto ni Samuel. Niingon siya, ang Ginoo dili mopili base sa hitsura sa gitas-on sa tao. Ang iyang pilion binase sa kasing-kasing. So ayaw na lang mo pagsigig panindot sa inyong naong. Ay na mo paningkamot nga ikaw yun mo ay pinakagwapa, pinakagwapo, di jud ka pilios Ginoo ana. Na ang ato ding ninduton ang kasing-kasing. Ug mao na siya ang makapanindot nato atubangan sa Ginoo. Nya unsa man ang kasing-kasing nga nindot? Parehas kasing-kasing ni David nagipili sa Ginoong mahimong hari. Kay katugod si Saul ba? Gisalikway sa Ginoo. Ngano man, kay pagpili niya, siya'y kinagwapuhan sa tanang Israelita, siya siya'y kinatasan. Human ba? Human dignity. Pero masinupakon. Kasagaran ko daan yung mga gwapo o gwapa, mga proud ba? Di na mo masultihan, labi nagmusikat na. Ingon ani noong naong aning gawali, di kini ma-proud. Ay, igo-igo ramang yung napurmang tao ning naong nga. Aparihara sa gudan ng inyo, kumon raman tag naong, ni aday gwapo din ni gwapa. Oy, kumon rata. Kanang muangay ra ba? Kanang inikasagol ni mustanan, muangay ra ka. Ato pa kumon ra na imong naong. Pero og mustan out kaning imong naong nga mahalingi ang tanan, kana murag special mo to si Saul. Oy, gisalikway sa Ginoo kay ngano man ang kasing-kasing bati, ngilad, laksot. Ang gipili niya si David. Unsa may kinaiya ni David nga wa hisguti diri sa atong unang pagbasa? Kay bawo mo. Wa? Pang nahibaw, tagaan ako 1,000. Di ay mo kibaw. Na ay 10 minus tulo ka kinaiya si David. Nga gikan pa siyang pagkabata, iyag yung gipuy-an hangtod nahimo siyang hari. Una, kusog kay siyang musugot sa sugo sa iyang amahan. Imagina, gipatawag ang tibuok pamilya kay moapil sa paghalad ni Samuel. Very special occasion sa family gina. Pero kay wa may magbantay sa ilang mga karnero dito sa ilang farm, dito sa sa Sibsibanan ba? Si David wa paapila. Nisugot ra pud siya. Kamo kuno di mo iapil sa birthday parties inyong pamilya kay patrabahoon ka dito sa uma. Sugot ka. Uy, tubag. Mingon ko, naunsa? Nya kana silang 7 mo apil, ako nga ikawalo. Naunsa? Inyo kung pangita tong tao mo substitute dito mo apil ko ana kay ato gunang family affair ka special ana giimbitar tag propeta. Ano? Pero si David hilom ra. Sunod na siya dito. Nagbantay ra gid siya sa mga hayop. Obedience. Or gituman niya kanang giingon, honor your father and mother. Bisag sakit, honor them. Kamo din yung mga ni ananimba, do you honor your father and mother all the time? O singhagan sag panagsa? Tubag-tubagon sag panagsa? Oy, mga buangon kita. Muonor ra gid ta basta dunay favor. Parihar sa gud dinhi sa simbahan, muonor ra gid mo basta muhatag og favor ang pari. Nga ang pari sad natakdan sad muonor ra gyud mi basta mohatag og favor ang parishioner, dili gani bahala ka diha. No, amo na usbo na nato kinaiya ha. Obedience to the father. Mao na nga si Jesus gitawag og anak ni David. Ngano man, he is very obedient to the father. Gani ang iyang gitudlo nato nga pagampo kanang amahan namo. Unsa may iyang gitudlo? Matuman amahan namo
matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Kana mo inindot kayo, ilingian na imong tupad. Ina-obedient ka. Pangutana. Ina-obedient ka o masinupakon. Ambot lang ninyo. Kaning gamisa, obedient ambot lang. Katong gabasa sa gospel, obedient to. Secret. Lagi na, kasing-kasing lagi. Kasing-kasing ba? Ay kita manggod masinupakon, basta wa na gani gatanaw, supak dayon. Lingi-lingi, away gatanaw. Himo dayos binuang. Di, oy, nagtanaw ang mata sa atong Father in heaven. He knows everything. Ikaduha, nga kinaiya ni David, nga nindot kaayong iyang kasing-kasing, pagka mapaubsanon, kanabang kamaong mudawat na way reklamo. Wagi siya mo reklamo. Nya, nidawat rasad siya, nga siya gyud maoy, di ba sa pamilya, kaya napitang inig sinuguay na, musugo kas maguwang, ipasam na sa sunod, ipasa nga to, hangtod katong katapusan, maugid tayo madatugan sa tanang sugo. Si David, wala saan magbahay. At to na po siya. Gani, magkanta-kanta ra siya dito sa kaning kahayupan. Ingon siya, magkanta-kanta siya, makigbugno siya usahay sa mga leon, karisgo ana. Mga leon ba? Kaya mga leon, kana mga wolves, mao man ay mo atakis mga karnero, panganoon man na nila, iya ko nung bugnoon, ang iyang kalingawan nitong bugno sa, kana ganing, dito sa sibsibanan, ang mga leon, ang mga lobo, mo iyang kalingawan. Ang iyang mga igsoon, gitudluan man kanabang sword ba, paiskulahon man, doon naman ginay training sila aning pagpakigubat. Ang iapil, ang iyang mga igsoon, siya, ang iyang gigamit, katong saplong, iyang kalingawan ang mga leon ba, iyang saplongon, kaya man siya tudlui o kung saong paggamit ang espada, o man siya kamao anak pa, saplong iyang gamiton. Di ba? Kanang, unsalay naa ba? Naa siya gitawag og childlike attitude. Kanang bata manggod, ma-enjoy ra gid nag-unsay imong ihatag niya. Dili pres dagko ba magpili. Gano Naawa na inyong naong. Nidawat mo sa gihatag sa Ginoo inyong naong o inyong giusab-usab. Nidawat mo sa gihatag sa Ginoo inyong nga buhok, colors buhok o inyong giusab-usab. Kusog kitang usab-usab na. O niya, nidawat mo kamo mga asawa, nidawat mo sa tinuod yung kinaiyas inyong bana o sige mo giyaw-yaw. Dama o na. Nidawat mo sa kinaiyas pare o sige mo libak. Nidawat sa ano. Na siya. Kanabang pagdawat ba? Muna si David, gidawat niya. Ikatulo na kinaiya ni David, kusog kay siyang mo kaning sa tawag ani kana bang mo risgo sa iyang kinabuhi. Si David gibilin dito sa risgo nga kahimtang. Una, ang pagdipinsa sa iyang panon niya. Ikaduha, bata pa siya. Bata ba? Nang minor. Garon gani, di man ito patrabahoon ang minor. Kay risgo lagi na. Pero si David, mura siya major. Atiman siya nga to. Moto nga, naam ni siyang kasing-kasing na kusog mo risgo aron motuman sa sugo siyang ginikanan. Nakita nas Ginoo, kini mo'y hari. Anda mo risgo sa pagtuman sa akong sugo. Muna kung i-fast forward na to ang nahitabo, ang saman, siya rin ni Sokol ni Gulayat. Siya rin ni Sokol. Ang iyang mga igsoon, sila si Saul, ang hari, nangahadlok, nagkurog-kurog. Ang ni Sokol, si David na yun. Risgo siya. Nasa nindot kang statement dito, iyang hagit man siya ni Gulayat, iyang na siyang Gulayat nga, ikaw, ako nang pata-pataon imong lawas ani akong espada,
ipakaon anako sa mga iro o mga ihas nga mga iro o mga langgam ang imong unod dinhi aning yutaa. Ya, David, kalma na kayong ingon, ikaw ni atubang kanako dala ng imong espada, ako atubangon ti ka dala ang akong Ginoo. Ako na rumputlon imong o. Ana siya. Ya, na ba kadang anabitang relax ra bitaw. Kita di man taganahan mo risgo. Iniglabad sa imong o karon, di na lang kong simba, labad akong o, motiwas o niya ni. Simba, iniglabad sa imong o, aron ari jud ka mamatay dire. Kanindot anang mamatay ka nga nagsimba, di ba? Kaysa mamatay ka nga, sige ka dito reklamos Ginoo dito sa ICU. Kay gawas nga galisod kang ginhawa, galisod pag imong bulsa. Niya ra ba ini kamatay nimo dako kay bayron nun, mo ari ra bas pari usahay. Kay ang pari naman hinoy pa bayron, nga mulikta mangganita, ito na pabayron noon. Ay pag diri lang ka ni simba ka diri, hugas kolekta, nigtaw-tawran patay. Hilog dayo pare or bendisyon na no saka. Ana, di wa gigasto. Ana. Di ang risgo gid nga tinud-anay kana gyung pag himo unsay gustos Ginoo bisan supakon sa kalibutan. Mao na nahitabo ni Kristo sa atong ebanghelyo. Unsa may iyang gibuhat? Ang buhat nawa mauyuni sa mga tao. Ang kamatuoran. Unsa may kamatuoran? Matud pa niya, ako maoy magbuot unsay buhaton sa adlawng igpapahulay. Dili ka mo mo'y magbuot, ako mo'y magbuot. Panalitan ron, ikaw, asawa, niya ang imong bana, kusog kay mangulatan nimo. Ang sa may pagbuot na tawhanon, buwagi, ikiha, kay physical abuse na. Sakto, dili. Uy, tubag. Porting sakto ha, eh? Filing divorce, filing og annulment, sakto ginakayo. Pero mo na tawhanon nga standard. Suway kunog sunod ang standard sa Ginoo. Ang sa may iyang sugo, pagpakamatay para sa imong gihigugma. There is no greater love than to lay down your life for your beloved. Kana. Hay may imong sundo na. Buwagan, pailan og annulment. Unya ikiha pa gyud aron manubag sa iyang injustisyang gibuhat sa imong physical body o kadtong pagpakamatay para sa imong gihigugma. Imo biya nang gihigugma kay gipili gud na nimo, gipakaslan gud na nimo. Hay may imong sundo na ni. Mingon ko, kuyawa sa padulong patay dito anak. Mau lagi hay may imong sundon. Sige, tubag. Hindi, wak mo tingog. Panalitan, ay lang ko ng asawa, kapoy ka ng asawa, ari nalas pare. Sige, pare. Moingon ang usaron ka parisyoner. Pader, imo gani ng gumbuon dihang dana, patyon tagyod ka. Ana. Ni ang daan, agianan ginasiyas mga tao, ni atong padakan ang daan. Na, morisgo ang pare. Morisgo? Di ko di ko morisgo bahala o diha, ibabalhin ako dire, igdang tagpila ka tuig niya, ana lang ko magpakamatay. Daan raman sa gunagod, okay raman ang daan, pero muingon gani, Father, mumisa gani ka, patyon tagyod ka. Ana, dini ba simbahan? Huwag na imingon, mumisa gani ka, patyon tagyod ka. O di ko magpapugong mumisa ko. Pero kanang pag-ablian ng daan, inyo ng tulubagon. Kaya nga naman, kamoy nagpuyo diha, mga buangon mong dagko, nganong pitos ng inyong daan. Kamo mo ay mauwawan. Kamo mo ay mga bagagnaong. Sige kampos, Ginoo, niya dili ka mamuhatag o yuta, bisa gamay. Inyo na, ang ako, ang misa. Pero inyo kung babagan aning pagmisa, magpakamatay ko ani.
Di ba? Sakto dili. Nya, inyo na pudakan niya. Daan dia. Kamu de bala dia. Kanang inyong parkingan ang daan, inyong agianan, nya inyong parkingan, mga buangon mo, inyong gipitos ang daan, nagihimong dako, mga buangon. Kanang namarking sa daan, wa na sa saktong paminsar. Nanong parkingan ko na nimong agianan? Kuno, suway kuno parking ang inyong agianan padong sa inyong balay. Kana bang imong agianan ba na imong butang dihag motor? Unsa imong isulti? Yabag tingin ni tawhana. Hipaw kini sa agianan ni nako dinhi. Ni am sa nung gibutang niyang motor. Di ba? O niya imo sakyan na gyud na habulan pa. Butangan paglamisa sa kilid kay adto mukaon na nayabag na gyud. Daghan kay mga Katoliko mga yabag. Nabangwa sa saktong utok ba? Dili andam muhalad sa kaugalingon para sa kaayuhan sa tanan. Sumala sa gusto sa Ginoo. Si David risgos kinabuhi. Si Kristo mirisgos kinabuhi. Ingon sige ron. So diri sa Jerusalem. Patyon gyud kanamo. Ani sud gyud si Jesus perting pataya. Ug mao ni siya ang atong model. Mao na si David na ay kasing-kasing nga ingon ani. Mao na nga niingon dayon diri sa atong salmo, hikaplagan ko si David akong sulugoon. Sugoon manggutas Ginoo kanang reklamador di masugo. Kanang tao nga di mudawat di sad na masugo. Kanang tao nga dili gustong mamatay di sad na masugo. Mao na siya. Kamu malipay mo tao nga dali kay sugoon o masuko? Ako lipay kay ko ana. Kanala tong mga banderitas diha. Nanay ko anatay kanang Santo Niño ron mamutag banderitas. Sige pa dir, trabaho din sila dito. Lipay ta Nyaga ko mo rong sugoon. Di apay daghang slot nga palitonon, pamalit na mo. Nya mamalitin mo. Asos butok-butok atong dughan sa kalipay. Pero ini check up na ko dito. Na ini palit. Wa man gid pa dir. Tikas ng mga tawhana. Mura sa pero way mo din kay sige mamugpamalit no. Kinsa na dinhi ang nakapalit og slot sa Heavenly Joy. Kana uy usa pa ka buok. Duha. Kinsay at lima na. Kinsay nakapalit na dinhi og DMC, Divine Mercy and Charity. Daghana. Tulo raman ka buok. Bitaw, ugma na ni nato lang i-report ang kuan kay karon amo pa ning kwintadahon mo kuan pa mangguna karon pa manggod ma-check sa nato ang nisod dito sa bangko. So di lang sa karon mo report og pila na inahalin ugma final report para sa atong DMC niya ato sang i-partial report ang atong Heavenly Joy. Palit sad mo ana kay kuto ra banas Domingo mahurot og sa dili ato na siyang ihunong mo na manindog na ta.